Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 14 bersikulo 27 ngadto sa 31. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamog kabalaka og ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Kun gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyog dugay kay tali abot ang magmando niining kalibutan. Wala siya'y gahum nga makabuntog kanako, apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.